were willing to sacrifice. When I rolled the dice, that I'm counting you in. What's up, mga kabisaya? Here we go again. Yo, kana guys, maglibre ko nila ron og restaurant asa ko ni dadon. Ah, dito'y building dito. Dito may mga on. Ako libre sila kay sweldo man ako. Oh, ara ta sa kapihan. Kapihan, ari ta diri. Kay naay hyper. Kinsa hyper? Dara. Boss John J. Oh, so lang. Yo. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? John. Really, nigga? Eh. So, adto na ta sa tungadton nga kananan. Tara. Hi, ma'am. Alright. Chick boy kayo ba? Chinese Okay. New Year. Chinese New Year. Saan gid pagbilangkad? Where's the sun? Oh. Adto may kuan, pinakamahal nga restaurant diri sa Ayala, guys. No? Tag 1,000 ang putahe. Okay, labot dinuldog. Wapay labot sa dinuldog. Okay, kuko. Kasi na sila linot ang gitik ba? Ay, Sila latang linot ang gitik. Latang. Dili ara ba ng gitik labi nag presko presko pa. Sa kanang sakto kayo ko ba? Sakto kayo sa Basta butlig butlig. Labi na si Charong Bulaklak. Sa Charong Charong na si Charong Bulaklak ay. Animal. Fake friends. Too many people be calling my phone, but I never be picking it up. Yeah, so apit na may maabot. Gutom na mong mi. Kaon mig daghan. Pakanon ako sila daghan. Yeah. Give it up. Daghang kuko. Daghang buni. Daghang bun. Daghang buni. Yeah. Sinulog pa more. Eh, sinulog pa more, daghang bun eh. Daghan ti kag Punjison. Proud pa kay ka? Anak ka? Proud pa kay ka? Proud to be saak. This is you. This para nimo, girl. Tits. Titik. Pretty tits. Pretty tits. Ew. #bun. Kurikom. Eh, nabot nami sa pinakamahal nga restaurant dere. Oh. Mao ni ako giingon niyo, guys, tag 1,000 ang putahe. Oh my God. Sarap na ito. Lami kayo na dere. Kapila na nimong kaon dere, Jaw? Daga na. Sarap na. Di na may sobra kapin. So, akong gipili, guys, Bicol Express. Ambot unsa ila kay libre pa ni nako. Libre na ako. Oh, ano lang ako. Daghan eh na daghan kwarta sa akong kwan pitaka ay kabala. Eh, ako sa i-check ang pila kwarta nako. Kay malibre na ko. Ah, duha na te. Lah. Ngi, si kwinta lang man ang kwarta. RIP. Guys, di ko kalibre nila ron kay pagtanaw na ko sa akong pitaka. Yee! Nagtuo ko, madako kay sud, pero di na ako masulti. Nakita na ko, ay, nakita naman mo sa video. Wala sila nagbayad. Ako, later na ko mabayad, guys. Sila bayadan. Nag-order ni paring Genesis. May budget. Kalami. Mao ni ginatawag nga way budget pero kinalamian gini. Ang paring Jow, duha ka rice. May siya kay nay rice si paring Genesis. Ugma, dito Pasave mag-rice. ba? Kani ako kamig. Oh my God. Really, nigga? Oh my God, pangata ganami. Go. Mani akong idol si John G, guys. Siya among pinaka idol kung in times og kaunan, siya ang pinaka idol. Abangan lang nato ang iyang pagkaon og the next day kay magkuyog niya na. Right. So mga sa ta. Alright. Order si paring Joe og Seafoods. Gusto. Mga basta lami ka ng mga luso. Nasa luso. Luso, nasa luso. Una na tayo. Guys, librehan ako ni parang Genesis. How? Librehan og kwan. Pepsi. Ito, tubig lang ko, sis, kay Allergic. Allergy na ko sa kuan, mga tamis. Si Quinta lang man akong kwarta. So, allergy ko sa tamis, naisuka diri pwede na lang. Ayaw bitaw eh. Mamalit akong tubig. Parang Genesis, salamat kay sa libre ah. Salamat kay. John Jay, nagkuha wagi ka gwanta. Kuha gid siya og kuan. Mountain Dew. Mountain climbing. Mountain climbing. Yeah. Ang pili gid Mountain Dew, dili gid ka nang kuan. Di gid ka nang Akong gingon kanira si Binok. Mas mahal ang kumuha sa kuha. Ikaw rin gilibrihan, kaya gilibrihan ang mas mahal. Special ba? Special child. Same ones, day ones, no time for fake ones. Got me, I got you. All dreams, they come true. Stay down till the end. Need me, I need them. Whole team gon' make M's. No time for fake friends. Too many people be calling my phone, but I never be picking it up. Got everyone that I need in my circle, I never be going and switching it up. Rocking with the people who been following me when I never thought it would've happened and I never got love. Now they wanna piggyback on everything I got. I never knew I'm from the bottom, but now I've had enough. Please stay away, find a new hobby, 'cause you've been too close to my personal space. Don't make me call out your names, but I'll go there and you gonna make me put you in your place. I'm trying to put my whole crew in a wraith. Came a long way from that minimum wage. Funny how money be bringing out people who never remember the time that they paid. Count it up on my two hands. If you wanna talk, I need two bands. I don't play around with no loose ends, and I never wanted no new friends. I keep it real, you can ask the fans. Don't get involved if you're not my fan, but if you were willing to sacrifice when I roll the dice, then I'm counting you in. Same ones, day ones, no time for fake ones. Got me, I got you. All dreams, they come true. Stay down till the end. Need me, I need them. Whole team gon' make M's. No time for fake friends. Ain't about money, it's about being loyal. 'Cause when I had nothing, they stayed on my soil. The grass might be greener on the other side, but not for the ones who left me out to dry. I can forget, but I never forget. Money is power, but can't buy respect. If you've been focused on credit or debit, then I'ma pay you a reality check. Yo! What's up? So na human na mi kaon, guys, sa dito sa pinakalami nga restaurant dito ni Ate, alright? As in lami lang pagkaon dito, daghan na sila kakaon, balik-balik kami dito daghan. So kung ka-expect mo nga restaurant jud, ang kauban naman dito, Kauban, murag amaw. Oo, kauban dito, namalit pa siya si John J. Kung ka-expect mo nga sorry kayo, expect mo nga restaurant jud, pero dili man siya restaurant. Karinderya gud siya, guys, as in karinderya. Awawa ko amigo. John J in the house. Oh my God. Kainit. Pero dili siya init. Same lang. So karon, guys, balik na mi sa Ayala kay duty na sa yeah. With this guys, my friend, my bro, Oppo Promoters. Kung wala pa kay cellphone diha, pag Oppo na mo. Adto lang sa Ayala. Alright. Zero interest ta. Pwede May home credit. Adto na mo ba? With two valid IDs, kuha mo yung ID, two valid reason. Two valid reason. Naka-zero ta. Karon dawa. Zero. Zero ang mga halik. Zero interest. Ay kalimot tong Zero credit. interest, zero yung halik. Zero way halin. Halin. Zero, zero. Woo! Mo to. Manamong kaon tanan, busog kami, right? So padung nami balik, balik nami tanan. Yo, so kung Bisaya ka, i-subscribe mo na yan, guys. Salamat sa pagtanaw and bye! Ain't about money, it's about being loyal. 'Cause when I had nothing, they stayed on my soil. The grass might be greener on the other side, but not for the ones who left me out to dry. I can forget, but I never forget. Money is power, but can't buy respect. If you've been focused on credit or debit, then I'ma pay you a reality check. Some of the richest be feeling depressed. Material shit don't compare to the rest. I move around with my real ones, making memories worth millions. Goddamn, part of the plan. Do what I do and I do it for them.